Aduna na local transmission sa COVID-19 sa Olango Island. Si Luan Mirondina sa report. Karon lang adlaw na discharge gikan sa Santa Rosa Community Hospital ang magtiayong taga-barangay Kauoy nga na-admit sa Tambalanan ni adtong Agosto 5 nunot sa nasinating hilana tugubo. Ang bana kinsa 54 anyos gikatahong usa ka barangay tanod ug mao'y unang nakasinati og mga sintomas. Samtang ang 24 anyos nilang anak nga una nang naghambin og pulmonary tuberculosis pabilin pang nagpaalim sa Tambalanan. Ito sa ila pa ikotasan ubo-ubo. Pero na siya history dahil sa PTB na treated siya. Kunya mapotong ipa-swab na po siya positive at i-attend na po siya na lapot. Gawa sa pamilyang taga-barangay Kauoy, may laing na po pa ka mga taga-barangay Tinggo ang nagpositibo usab sa COVID-19. Hinoon pulo sila asymptomatic ug duha na lang kanila ang gipaubos sa home quarantine. May tulo usab nga taga-barangay Tungasan ug upat nga taga-barangay San Vicente apan pulos na sila naka-recover. For some aning na-infected, probably gikan nila nakuha sa syudad, yan na rin sila pamilya, naka-infect man sila o kanang member po sila family ba. Sa kinatibukan, aduna nay 2,113 ka mga COVID cases, lukop dakbayan sa Lapu-Lapu, apan 262 na lang niini ang active cases. Dili ta mo kumpiyansa bisan og ni-flatten na ang curve sa ato ang COVID, no. Mas daghan ang ato ang recoveries than the cases. Uban ni Godfrey Willian, Luan Mirondina, Balitang Bisda.